Si Regine Sumalinog, taga Barangay Binasbas, Laak, Davao de Oro. Mao ni ang iyang balak, gugmang dalisay. Kay tungod kanimo, naangkon ko ang kalipay, gugma og pagpangga. Naway si bisan kinsang makaguba sa mga saad tagpanumpa o giampo ko sa labawang makagagahom nga ikaw na ang binuhat nga ikauban hangtod sa baba sa kamatayon. Gugmang dalisay, pagbating tiunay sa mga bukton ko kanunay ikaw nagkasagakay. Kaya ang akong pagkamatinud-anon wala gayoy nagpaluyo nga pagkamaluibon. Ning halapad kong dughan dinhi nagpahipi ang gugma kong way utlanan. Kay ikaw ra ang binuhat nga akong pakamatyan. Ikaw ra gyud ang binuhat nagigasa kanako sa kaytasan. Bisag kano sa di kong gyud ikaw pagausikan. Kay aron wa gyud ako'y pagmahay nga maangkon sa kaulahian. Isaad kung di na gyud ako mahigugma pa sa uban. Gikatugyan ko na gayud kanimo ang tanan bisan akong kabus og wa ako'y bulawan. Apan ang bugtong kong bahandi gininggugma kong hamili nga wa gayoy pagbudhi. Kung mahimo pa lang kabuton ko ang kabituunan, ikaw ug ikaw ra gyud ang akong pagahalaran. Kaysa gugma kong dalisay ikaw ra gyud mo ay natingban. Matumpag man ang kabukiran, manaog man ang mga bituon sa kalangitan, ang gugma kong tiunay wa gayoy kausapan. Kaya naisulat na ang matahumong pangalan ilahom sa akong dughan. Bisan ang adlaw dili na musubang og muhabol ang kangit-ngit sa tibuok kalibutan. Basta ani ka lang ning akong kiliran, andam kong dawaton ang hampak sa mga balod sa kapalaran. Basta isaad mo lang nga di nagyud ako nimo talikdan. Mag-uban kita hangtod sa katapusan. Ang kasakit ug ang kalipay nga atong pagasahuan, atong pagabalunon hangtod sa lubnganan. Ano mga igsoon ang gugmang dalisay?